For today's video mga amaw, magpasalamat lang dahil minog sa tanan nga nagsuporta sa amuang vlog, sa triple vlog. Kay 1 month na namo karon nga sa pag-vlog ug wala gid mi nag-expect nga moabot mi ani nga time. Ug dili lang kana mga amaw, naabot mi na pundar diri sa pag-vlog sulod lang sa isa ka bulan. Wala gid mi katuo nga makuha na mo nang yun ana nga naadayon mi mapundar sa isa ka bulan lang nga pag-vlog mga amaw. Mga magpasalamat mi sa among pagkainamaw, sa inyong pagsuporta. Nakapundar gid mi og kuan isa ka butang nga amuag yung gipaning kamutan nga makuha. Naguan gid na mo. Oh, gihaguan gid namo na nga amuang mapundar o gitigom gid namo na sa isa ka bulan. Ay pakita. Ay mo na nga kundi ay. Oh. Nara na Ra. nagkatigom-tigom na gyud mi sa among isa ka bulan nga pag-vlog. Mo na gini mong natigom dire. Ano pa? Kabula na ha. Oh, sa isa ka bulan pa lang na nga pag-vlog nga mao nga salamat kay sa inyong suporta kay basin og mga maabtan mig mga isa ka tuig dire. Pwede na mi mo order og kuan, komprador aning botelya.